Mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Ani ang atong latest update sa kahimtang sa panahon. Nakagawas na ang Bagyong Dante sa Philippine Area of Responsibility karong Huwebes, pero padayon lang gihapon ang monitoring ani base sa latest update sa Pag-asa. Apan nagpadayon lang gihapon nga gibantayan ang Bagyong Emong sulod sa PAR. Samtang gi-monitor na sab sa Weather Bureau ang tropical depression gawa sa PAR nga nag-intensify na nga tropical storm nga adunay international name nga Krosa. Sa Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands ug Occidental Mindoro ug ang Western Visayas gilauman nga makasinati ug occasional nga mga pag-ulan tungod kini sa habagat. Sa tibuok Visayas, ang atong mga kababayan diha makasinati og mapanganuron hangtod madag-umon nga kalangitan ug posible usab ang hinay-hinay nga mga patak sa ulan uban sa pagpanugdog ug pagdag-om dala gihapon sa impluwensya sa habagat. Sa Visayas, magpadayon ang kasangaran nga hangin gikan sa timog kanluran padulong kanluran uban sa kasangaran nga balod sa dagat. Ganihan nagdeklara na og state of calamity ang local government unit sa Western Visayas, partikular na sa Antique, Sebaste ug Barbaza. Sa Central Visayas, nagdeklara na pod og state of calamity sa Cebu City. Kini sa lamang ang atong update sa karon, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.